Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udo. Tutok pakatok sa udto aniya na pod kita manukad karong mga taknaa mga kabisyo my love so sweet tuyog sa pagpaminaw sa adlaw today ng Monday. Oy, nagbabalik tayo ha, pizza size ni bulan sa Marso tuig 2023. Lolo Baba, good noon sa ato ang duha. Maingod to kaninyong urot, kanyang inyong wapong taro ay lumping. Ha? Kini, si Lolo Baba, ha? Plaster na puntaan niyo, uban na po sa tuwang paglanyog-lanyog, pabati na po sa taninyo. Nalisod ning dugay ta makatulog, unya tapos makatulog mangnya ta sayo na po kaes kadlawon, no? Unya, unti na ta makamata. Rita. Karakara na yung taman. Isip kining natay insomniot my kling. Gani. Maintanig natay kapares para di ta ma-insomniot lubaba na. Kapares sa pagkatulog o kapares sa kuan ginabasay. Kapares kinabuhi mo man importante sa malaga. Ilabi na kung ganing nangita ka o kapare sa pagpahimsog sa panglawas. O diri na kita sa Calabo Plus Herbal Food Supplement mga kabisyo my love so sweet kay kining tulo mo nung geto kanato sa Jester Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement nga duna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan, ginseng nga madalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma o guban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga duna isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw, tawa-tawa o banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupagang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo og sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jester Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Siranobes 0930-973-6009. Duyog ka sa pagpaminaw, tutok pakatok sa udto, manukad karong mga takna mga kabisyo my love so sweet. Kumusta ta diha o ginaot nga inyuhang napanukaran ang inyuhang mga trabaho, diba? Inubanan sa pagpaniudto sa muna karong mga takna, maniudto sa muna tang tanan. Okay? Kuha na po ta, banat sa muna tagkaon para makagahinta og oras makapahulay. Mubalik ka to ang kusog, no? Nawadwad di mugtaman sa pamasada baka diha o pagpanglimpyo sa balay, di ba? Maayong muntag di ay ug maayong udto sa mga kabisyo my love so sweet natong naabot sa tong pagsibya karong mga taknaa Lolo Baba. Gani, labi niya dyan sa may 99.9 DYRG FM Radio Gindulman, Bohol, 88.1 Laing FM Santo Tomas, Davao del Norte, Go FM Trinto, 99.5 Gold Bayugan, 88.9 Light FM Tubigon, Bohol, Kings FM 88.8 Pipino Mas Media Unidad Caguay, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.3 Line FM Badas Pleasure, 94.3 Tandag City, Real Radio San Franz, Dawan FM Marihatag, Surigao del Sur, ug Dawan FM San Miguel, Surigao del Sur. Mayong udto kaninyong hurot. Daghang salamat sa inyong pagbanyuban kanyato karong mga takna manyukad kita sa pagpaminaw, pamati gid mugtaman kay importante kay niyo sa mahalaga. No? Speaking of mga driver sa may kiling kay karon na ba ang strike sa mga jeepney drivers pero amot nag-appeal ba diri sa tong dakbayan ug sa inyong mga lugar diyan naabot sa tong pagsibya pero kasagaran gito ni dito dapita sa Luzon sa NCR, no? Okay, karong June or July i-phase out naman gud tuod ning mga jeepney, no? Kay ilisa nag mga modern jeepney sa tuang nasod nga katong mga ma-phase out katutong wala nag
nagpadala sa ilahang designation o kontrata, bayad sa kooperatiba aron apply o loan no sa mismong mga bagong jeep nga pwede lang gamiton nga ipamasada, pero mga jeep nilang bago may kili matikdan ako mura magbus dili man modern jeep, modern bus masig tanahon. Dapat siguro kasubo sa uban manggod kini mga jeepney manggod karon natong mga ginagamit kagang-kagang man tuod ni sila tanahon bisag ang uban niya itom kay gaso. Ang porma sa jeep unta dili walaon. Ang porma sa jeep dili unta kaning i-phase out ba. No, kung mag-modernization man gani, mo ra gyapon unta ang porma. Bayag mura pa ng kadako og bus diha basta ang porma mo lang gyapon og jeep tanawon. Kay icon magunyato na siya kanyang mga jeepney manggod, no? Ang pagsakay siguro butang nato sige kuan mas dagan na siya masulod, no? Di aircon niya siya. Pero ang sa tubangan mo lang na siya ang kasubo-suban og labaw na kay tungod mahal-mahal manggod pud sa siya kay high-tech mang masyado. Ha? Wala nyo makagning palit og isa ka bus manggod ani kay nay mga aircon, nay mga computerized, di ba? So, di gyud kakaya nga itong mga ultimo nga mga jeepney driver aning kaimtanga. So, mao niyang nya it hurts good siya. It really hurts. So mo niya nga dili gid sila makadawat, no, nga ma-face out sila side nga ang ilang panginabuhi mapultilan. Doy gid pagkaayos tanyan. Dugay naman gud kayong panahon lulubaba nga gitagal nga kini mga jeepney nagdagan sa to mga kadalanan ilabi na sa NCR, sa Luzon, no, sa dapita des Pilipinas. Ang uban wala gyud patuo, diba? Naman ay pamalaod manggod. Pero problema pod ang kining mga taga LTO kay ilapong gina-approban, no? Gina-approban pod nila ning mga jeepney bisag kagang-kagang na mga diferensya ang prangkisa ani, diba? Dila matan-aw tarong ang mismo mga sakyanan kung okay ba ipadagan. Sila ra pod gihapoy tawagan na kining nagportahay. So unta to ba may tagipanindot nila ilang mga jeep unya tapos napay mga jeep karon magagmay kastanan mag-abot na inyo mga tuhod. So dapat ta siguro ang i-phase out kini mga multicab nga mga jeepney, kini magagmay mga jeepney, no? Pasensya na kayo pero dili naman good pud sad sila na dili naman pud na good sila makatarunganon nga kana mga ng klaseng jeepney maoy tawag nato ana kini magdala bitaw og dangan sa uban, di ba? Especially sa mga dagkong syudad kay tungod gagmay kay isla pero daghan kaayo unya pila ray masakay mao nay problema. Unlike atong mga dating nga mga jeepney nga mga kraan bitaw dagko kay tanan nga daghapon masulod. Pero ang problema pod lagi daghan po magreklamo kay tungod sa dili kayo ingon nga kampante kang musakay, dili komportable. So makita po sa gobyerno nga para po napoy badulngan lang ato ang mga tax nga gipambayad atagan tag nindot og maayong sakyanan. Diba? Kay mapasigar mo man pud na siya sa laing nasod pagingana daghang mga investor mo pasaka palambo sa tuang ekonomiya. So dakon tabang no para sa Singapore, diba? Di-computerize. Pag musakay ka sa ilahang mga bus system dito, pwede katong app na lang nimo nga naay QR code or card ang imong gamiton. Cashless na. So no need nang magbayad ka og kwarta. Dili na maperwisyo man kasabay nimo nga musakay malihok og bayad. Yani, mamayag og bayad tapos ikaw ang naas doon si driver tapos ang namalihog na sa pinakatumoy. Problema ka mo ra pag ginduhang nagsakay, ha? Ayoko.
Ikaw pa mo, Joel. Ikaw mayog. Ha? My God, you're getting in my nerves. Kapoy bitaw niya niya. Napaysay, makakaon ba ka sa buhok? Simong kaubag pasahero. Oh. Saba pa kayo ang imong kasabay nga pasahero. Napaysay, makasabay ka o pasahero. Baho pagilok. Paggawas nimo, pagnahog nimo sa jeep. Ha? Kini, nataktan po kagapil. Nabaho po mong ilok. Kunya way pili kining mga musaka bitaw mga ayo o mga cash donation nga ibutang sa sobre. Bahala pa na nasa jeep diya. Ma'am sir, malihog ko ma'am sir. Oh. Kunya tapos daga kay mga apan lagi pod. Problema na to anya. Oh, kung ikaw nagbiyahe ka layo kasi tanan ng imuhang padulngan yung pantuan. O niya, taas pa kayong biyahe, dugay pa kayo kay traffic. Oh, bispis ko kay kapag sakay, pag naog ni mo. Ha? Muna nakaogan, naun siya. Oh, paggikan, murag naun, murag sikin siya. Pag abot, murag naun siya. Paita. Oh, para po nindot yung pagsakay ba? Sakay taog modernization ng mga jeepney. Pagsakan na to, uy, presko, aircon. May pagdali na lang ko, magdala ko kunila ng habol. Tuyog tani, samtang biyahe pa uli. Diba? O, padulong sa opisina. Oh, medyo, dili po siya crowded to, no? Kaya kung mag-crowded, pwede man sila magtindog. Wow, ang lupit, bas talaga, oh. Porma niya siya og bas may kiling. Pero kini siya dili po ni siya ingon nga kini makadaot sa palibot. Kay wala ni siya tawag na to ana kining ang gamit magud ani kuryente, electric magud ni siya, Egypt magud ni siya, Egypt. So nindot ni siya sa kinyayahan, wala pollution, di ba? So di na kailangan pa pa-emisyon sa imuhang jeep sa nganing paagi kay Egypt man siya so di kuryente siya o niya mo lagi dako kaning tabang sa ato ang ozone layer manya mawala ato ang greenhouse effect diba nga mo makadala og kuan mo po yung mga lakang po nga ginakonsidera sa ato ang panggamahanan nga matabangan po ang atong kalibutan nga puros lang polusyon tungod sa mga smoke belching nga gikan sa mga jeepney. Kasagaran gikan sa mga jeepney nila ito yung kalimod na. Ha? Kaya tungod nyo mga jeep ang kasagaran daghan magikaayog yun. Diba nga perminti 24 hours nagabiyahe. No? Nangitom niya nga tambot wala sige kumbati. Oh. Pag to hindi makapasal sa emisyon tagaan lang talay. Ikaw niya bahala diya. Pasalan diya. O, wala na mo pangapi. Saon. So, muna siyang nakaapan. That is the reason of because. Roloy, bitaw kayo pamalandungan magkiling nyo. Bitaw gani pod loy pud kayo kay tungod ang ilahang panginabuhi manggodulo baba mabugto ba. So asa man sila mangita og pangbayad o pampalitan ng 2 million kapin man ang isa ka bus day pod. Modernization nga jeepney di ay 2 million kapin. Di ba? Asa mas lang ngangkong tuda na oy. Naunsa. Kung isa ka katawo palitan na maglisod gitawon sila no. Di ba? So iagi gyud na nila kooperatiba para makaloan sila para ilahang i-monthly nya tabangan og pila ka grupo sila diha. So pipila lang nag-submit o pipila lang mga operator ang nagpadala sa ilahang sugyot diri sa Davao mga kabisyo same pud sad ang kahimtang no wala na mga jeepney bus system na gid mi dinhi by the time sa bulan sa Hunyo masugdan na gituod na mismo mga bus di na makasulod diri kay nanay kagulingong bus ang bus system nga ipatuman diri sa Davao no mo nay mahimong murag jeepney sa gihapon no niya digitalize kay tungod di-monitor siya kung ganing naay mga kawatan naay mga CCTV naay cashless pud sad no
di aircon. Oo. So ang mga bus nga mo pasulod diri sa mga diri sa syudad dito na sa boundary. No, kung gikan man gani ka og Butuan, gikan man gani kag Tagum, gikag Digos, Asan Dapita, Jensan o sa mga boundary na diri sa Davao, checkpoint muna og ang mga pasahero og nanay mga terminal didto. Like karon, isa ra ka book terminal diri. So muna mao pala siya mahitabo. So di po ni siya ingon nga abrupt, siguro pipila ka mga naso or pipila ka mga syudad rather ang maapektahan muna niini and kuan siya no kanang hinahinay siya ba. Inanay sa patuman, di ba? Unahon ni mga dagkong syudad siguro sa anang mga pagiha, then the rest to follow na. Oo, kay malagi katibuk ang sa katibuk Pilipinas man ni siya god nga pamalaod ni. Unya napirmahan na po ni sa tuang previous President Duterte ining modernization sa tuang mga jeepney. So masulti nato wa na gitay mahems. Kung i-amend po ni nila ni di na po siya ma-amend siguro o na siya yung mga dalang siguro yung mga mga pagpugong ng mga buhaton pero dili gid siya ingon mapugong sa mga sa ilahang pag-acquire. Oo. Na unsay mga paagi, di ba? Pero mingka nga dili walaon or dili mapatuman, as is na ginaan ang bulana June or July, mga kabisyo, my love so sweet. No, di na gina sila mapugna nang ingana mapulihan ug mapulihan na gina sila, no? So maayo siya para sa tuang mga commuters, pero sa mga operator and sa mga driver makasubo. Pero na yung mga government, no, especially diri sa muang dakbayan, mga kabisyo, sa Davao, nga mo hire sa mga driver, di ba? Kasagaran sa mga jeepney driver nakatay up lang sa mga operator, unya nagapas sa ilahang maingon natog kining inadlaw na boundary. Diri sa mga dakbayan kay tagaan sila og sweldo with benefits pa pud usab. Di ba? Kalipay sa uban kay mas nindot daw tuod na napas sila makuha benepisyo, especially nga mahatag nila silang pamilya in time puhon pagpahulay nila. So mo lang pud wala sa mga operator. Nalipay ang uban pipila, no? So dili tanan ana lang mismo, mga kabisyo, my love so sweet. So kung sa mangganing ka padulungan niini na mga nag tigil pasada sa Luzon diri sa muang dakbayan, wala man. Ikaw nga naga-drive ka og jeep niya, tapos nag-apas ka sa adlaw nimo, ay dikinsina ang inyong income na inadlaw man. Inadlaw mo kita nga mag-apas ka sa imuhang kita sa pagpamasada, di ba? May magmo adjust sa mga pasahero. Sa kinsina na lang ka na mo plitihan. Bayad na mo tanan. Wagi mo sabay siguro diri sa tuang dakbayan diri sa tuang syudad. Diri sa Davao nya sa bamang kasigpit siguro labi na sa pipili ka mga lugar nga nyabot sa tuang pagsibya, di gid sila mo sabay yan nya gyud sa kung pagtuo kay sayang kay nga gyud. Tigil pa sa daw 1 week. Sa kamang kung ayasa mo yung mukha yan ugma dyan di. Mahintag kanyang inyong pagrally ninyo, mo sustinto mo sa pagkaon po niya mo, bayad o sila ito sa Luzon. Ato ni mahimutang good abiding citizen. Good law abiding tawag na. Law abiding citizen. Kung mo na gusto sa ato ang gobyerno, kita mo himo glakang pud nga mo diskarte na lang pud tagato. Saon taman mo man na kinsa ra gud tuod ta para mo supa ka na nila, di ba? May apil mo sa mga kuan kay mismo mga senator magani kay mangani ka ipal. Pagpirma sa tong previous President Duterte wala. Dagang pang nilipay nga mo ni bago karon. Sa unya pa dapat ang ilagi kuan gibagan ng inganya ay dili pwede nya. Kuan nya dapat ilan nang gikontra sa unya pa unta karon pa nyo nya hapit nya. Yoy kayo mga driver sa nya adi nya pwede.
Karon panahon mo nga hapit niya may gating my nerve. Gani, karon pa sa nagahiring-hiring kay tungod na ay mga strike nga pangbuhaton karon sa mga drivers. Tama bitaw na imo lulubaba, no? So unta matabangan na lang siguro ang kuan. Imbes nga kontrahon, mangita na lang ta og mga laing alternatibong paagi nga siguro matabangan sila nga maka-loan, matabangan sila nga mahatagan og jeep, di ba? Bisa pag pila ka years ang kuanan nila, basta importante maka-provide sila sa ilang pamilya, matabangan sa gobyerno ang ilahang kay puslan man pangwaan sila o panginabuhian, at least ang gobyerno mutabang mupuli og hatag sa ilahang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi nga di sila pod magtinga tuod. Di ba? Tama bitaw no. Kuan man gani sila og panginabuhi, at least mapulihan pod tuod ba. Pero naana sa ubon-ubon sa atong gobyerno na unsa demo. Alam na nakin yan. Wag na nakin kayo nga maguna-una, ha? Ala, sige, padayon ta. O, mo lang na siya katikaran karon sa ato ang adlaw, nga Lunes. O, kay tungod yung strike, trending kayo, dagan kayong mga posting sa social media, samo kay pamasahon. Murag itag labot ba, no? Murag itag driver, di mata driver. Pata operator, mo drive nun ta, ha? May kita mo drive. Og sa kanyan nga way lagid. Importante sa malaga ang atuan lang lawas kay basin niya mas stress ka diha kabisyo my love so sweet sa imuhang kahimtang maglabad ang imong lawas, maglabad ang imong ulo, may na lang adunay Jesser Calabo Herbal Oil Liniment so ang sulbad sa labad. Ihaplas lang nimo ni mga kabisyo my love sa imuhang lawas, no, ang numero 1 aprobado garantisado Calabo Plus Herbal Oil Liniment amigo. Muwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis o rayuma o guban pa, no? Mupatay sa kuto o moisturize sa panit, panuhot og sakto sa kainit. Bugnaw, nindot sa paminaw, insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabiyon sa biyahe gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong hubak o stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hay! Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para sa pampaputi ug pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pangdepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Yato ka nato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Duyog gyapon ta sa pagpaminaw sa tuang programa karong mga taknaa mga kabisyo my love so sweet. Okay, diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Udto. Kauban gyapon ninyo, kini gyapon ang inyo ang DJ Mike Killing. O kini po yang inyong gwapon taro ay lumping ha. Kini si Lulubapa ha. It's our party, we can do